So mayang buntag mga kaigsunan, so ni ano po ako karon na hornal lang po. So mao ni ang akong minawira no. Ara karon dapit. So wala gi undang ang pagmawir din nino kay ingon sa tagiya. Kung macycle so sugda na po dito sa unang gimawiran ako, no? So dili ang punta kay palabi pa busy din hitungod kay naabot ay obligasyon mao ang pag-evangelize sa mga tao nga gusto nga dalo na to aron sa pagtuon diha sa Biblia, no? Kay kung mabisita diri sa kalibutan sama ani nga trabaho ni. So delikado pud kayo nga pinaagi niini malinglata ni Satanas nga mabisita nagi aning mga trabaho. So ato ang hinumduman kanunay nga napoy angay nato nga trabahoon mao ang pag-evangelize sa mga tao, pagsangyaw labi na gyud og naay Bible seminar. So moadto gid kano kay labing tinuod kana gid ang ikahimaya sa Ginoo sa ato ang ginabuhi nga magtrabaho ta tayang bulahoton labi na gid sa panahon nato karon, no? Gusto sa Ginoo karon nga maabot niya ang mga tao diin taas nga panahon 6,000 years ago diin nailalom gyud sa gahom sa kaaway ang mga katawhan, no? Ug sa kining sa panahon ni Adan diin na-deceive gyud si Adan, no? Kaaway nga tungod sa pagbawal sa Ginoo sa ila gid kining gisupak usa mga kaigsunan. So mao nang kinahanglan gyud nato nga mapaabot sa mga katawhan karon nga ato silang dalhon sa pagtuon sa pulong sa Dios kay mao gyud na ginusto sa Dios aron kita makaangkon usab og kining kahibalo diha sa Biblia. So kung maangkon nato ang kahibalo diha sa Biblia, so makabuhat ta kung unsa ang gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa tuwa kay mao gyud na iyang ginusto nga kinahanglan masabtan nato ang Biblia aron mga igsuon makasunod ta kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kay mao nang giingon diha sa kuno sa kining Mateo 7:21, no? Ang makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang nagtuman sa iyang kabubuton. Karon mga kaigsunan, kung dili nato masabtan ang Biblia, so paano nato masunod ang kabubuton sa Ginoo? So mao nang katuyuan mga kaigsunan, no? Na ako nag-invite sa inyo nga magtuon ta og Biblia libre. Online ni siya, pwede po on-site. So, si kinsa ang kursunada, pwede kay ko maka-guide sa inyo. So, kana lang, o maing buntag sa tanan, og daghang salamat.